nagamit jud og market ning mga girls, no, kaning mga sexy ladies sa usa ka music video or usa ka kanta. Bawo sa galing the house, yo guys, diretso na istorya nako. Nakakita na mo sa battle ni kining ni K-Ram og ni Kamandag, no, kanang kita ko actually last week ata or last week, nakalimot ko kanos ato, basta karon lang ko ning react kay grabe busy ko ayo ko sa akong trabaho. So gamay rang di man ingon gamay pero nai-insight lang ko nga ako gustong i-share ba. Kay actually dako ko expectation ni K-Ram sa kato mga previous nga years nga murag siya mo puli nga sinyo sa rap scene. Kay bawo naman jud mo, kailan naman jud mong sinyo kung unsa ka kuyaw, unsa ka joker si sinyo, na real jokes kay bawo na mo ana. So gatuo ko nga siya ang bag-ong naong ni sinyo bitaw. Ako ra na ha, sa akong opinion na gatuo ko siya ang bagong naong ni sinyo. Pero sa mga previous nga battle niya na nakita nako nga murag kana bitong dali ra siya para nako, dali ra siya na luma. So karon overall okay gihapon si K-Ram, no, okay gihapon si K-Ram, kaso lang kay mo nay style ni si K-Ram nga mo gawas ang iyang pagkahambog ba, which is siguro appeal na sa iyang characteristic as a rapper, as an artist, para ang mga tao or mga MC maglagot ba niya or something unsa ba. Pero overall si K-Ram okay jud siya nga artist, okay siya nga MC. Adto ta ni Kamandag. Okay, si Kamandag is actually di kayo ko tigtan-aw ni Kamandag o saya mga battles, kay di man pud ko ingon nga kanabang magsunod ug taman ba. Kini ako reaction is base lang sa akong nakit-an o base lang pod sa akong nadunggan, no. So karon dito ta ni Kamandag, si Kamandag nindot siya nga artist sa kuya o kamao gyud pod, murag taon na po siya wa makita sa rap scene. Karon ning balik siya, na timingan lang pod nga ang kakontra niya si K-Ram. So karon, so nakita ninyo ako, reaction naman ni ako karon nakita ninyo kanabang na-choke yun si Kwan, guys, na-choke yun si K-Ram. Ano gyud na-choke yun si K-Ram. I don't know o ngano, kay iya mga previous pod nga mga battle ma-choke pod siya. Wa ako kay bawo og unsay rason, pero hinon iya nang pud nang kuano problema. Pero mo lagi ga-expect magubog ko ato nga time ba kanabang bisag wa siya kaandam, maklaro mo gyud nimo nga wa siya kaandam, kay siguro gamay rag reference niya makuha ni Kamandag. Batok ni Kamandag. Unya si Kamandag is ready to fire gyud siya at batok pod ni K-Ram kay tungod dagan siya makuha nga reference. Pero kanabang napingisan ko sa performance ni K-Ram. Although makita man sad ninyo nga the way po si K-Ram musaw bitaw kanang muadlib ba. Ako di ko kaswito anang mga usa nang mga words diha, basta muadlib siya para lang bitaw mo sud bitaw ang iyang mga freestyle is okay kaayo. Para nako bay dili basta-basta na yun ana mo freestyle kag mga unsa mga words diha para lang maksud sa topic, di na basta-basta. So karon ang ako lang jud pod nakuratan is na-choke yun si K-Ram nya. Ikaduha pod murag di jud siya 100% nakaandam. Mo sa na akong nakita si Kamandag, murag iyang comeback ni Kamandag ba. Nag-andam si Kamandag. Actually guys, wa kayo'y dot nga kanang banat si Kamandag nga batok ni K-Ram. Kana bitong ang pasabot nga dot is wa kayo ni tatak. Pero naiusa dito nga murag nakakuha sa akong atensyon. Kato iyang gibanat ni K-Ram, ning Kamandag adto ni K-Ram about sa iyang music video ba. Kay bitaw na realize po nako kay most of the time kung naatay mga music videos atong mga kanta, especially kaning mga
kaning mga rap or unsa nga diha nga kuan is naagid ning mga sexy ladies, no? Naagid ni nya kanabi ta pong na-realize po nako. I don't know kung kamo ni uyon mo sa akong giingon. Na-realize po nako nga murag nagamit jud og market ning mga girls, no, kaning mga sexy ladies sa usa ka music video or usa ka kanta, which is kana bitong ang kita mananaway is tug-an mo tinuod ayo mo pamakak ug mutan-aw tag mga videos nga kanta baron or unsa na, especially kita mga laki tan-aw ta murag makuha jud atong attention sa katong mga escort or kinsa pa ng mga partners diha nga mga sexy, no? So diha pa ta mo react ditso sa mismong kanta. So karon dito, no, na-realize na ko ba nga good marketing gyud di ay puning kaning naingani nga staff, naingani nga mga extra kay which is makahatag biyag views. Pero mao lagi pod kana bang mura bitog ug kita mo sulti mawa ang atong kalidad or mawa ang quality or ang tumong sa usa ka kanta baron tungod lang pud sa kayuani nga mga props bitaw, no? I don't know kung unsa gyud ang style, pero most of the time mo na ako makita. Wala na ko gingon tanan, pero mo na nakita. Nasad ko yung mga idol nako nga mga rap artist nga makita nako nga dili man sila ingon ana sa music video pod nga mag-hire og maingon ani, para bitaw mura bitaw mo kuha jud attention sa views, which is mutatak ilang kanta. Mura bag ug makadungog ka sa tingog kaila nakakinsa ngana ba. So karon balik ta sa duha ka buok nato nga MC, kada bang nakuan ako kanang napingisan ra ko, medyo napingisan ra ko sa ilang battle. Pero overall ning daog si Kamandag, klaro magud pud kayo nga mudaog siya kay na-choke man pud si Kram. Unya si Kamandag pud hopefully no nga naa siya sunod nga battle nga murag makabanat gyud bitaw na mudot pud sa kuan ba sa dunggan sa mga tao. Nya hopefully pud si Kram mawa na ni iyang pagka kuan problematic ani yang unsa tawag ani pagka problema ani iyang kuan iyang mismong performance nga ma-choke. Pero sa tanan artist, no, especially ni Kram ug ni Kamandag, saludo kay kuninyo guys. Kay dili basta-basta ka makatungtong ang ino ana nga estilo, no? Kay lisod kay na. Oh, lisod kay na. So guys, kamo, don't forget gamutan-aw mo. Tanawan ninyo guys, ako mong i-challenge si tanaw ninyo og same ba ta og perspective or insight ba. Tanawan ninyo kay siyempre, mas maayo manghupunang naapo mo ikaw galing opinion. Kani ako opinion mo ni ako rin i-share ninyo kay at least naapoy idea ba nga ngunaan na di ay, no? So, salamat ninyo. Don't forget to subscribe and hit the notification bell. I-follow ko ninyo guys. Please, gamay suporta lang guys. Ha? Kay actually naining hagit nako. Magputol ako sa akong buhok kaya kung yung buhok na ako first time ko rin nagpataas. So akong gihagit ako galingon nga og maabot nako og 500 subscribers or siguro 1,000 subscribers magpuputol ko buhok, kung maabot ana. So guys, dahang salamat o peace out. What's up?